So sa ka. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. Kumusta ka niyang tanan nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo, nining nabantog na kaayong tulumanon sa kahanginan, ang handumanan sa usa ka awit. Tawga lang ko og Myla, taga Surigao City. Apan, ni ana kami karon manimuyo sa siyudad sa Sugbo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong paagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fight Song. And I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. In too deep. Say I'm in too deep. It's been 2 years. I miss my home. The fire burning in my bones. Still believe. Yeah, I still believe. And all those things I didn't say. Wrecking balls inside my brain. I was screaming but out tonight. Can you hear my voice? This time this is my fight. Sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power turned up. Right now I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I've still got a lot of fight left in me. No, I've still got a lot of fight left in me. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga kasamtangang nagpuyo na karon sa siyudad sa Sugbo. Ang ato masasampo nagdance nga Myla. Ay, salamat. Kay murag, wa ang mga bukal-bukalon. Human, may nagsamok-samok sa kong agianan. Ay, salamat in town. Way samukan. Ay! Natumba na ko panit sa saging ug na-slide ko. Lagi na na ito baboy nga na ita. Dapat ang lagobo. Uy, batasan! Isumbong na mo sa kong mama! Sumbong, lubot indong, kiha, lubot maya, ha? Baboy. Pero ito po din eh. Hala, patay. Hilom na. Iwarningan na sa inyong principal kadto si Kino ug ang uban niyang barkada. Hindi ka nila hilabtan. Kung may tabo pa nga ila kang hilabtan, hatagan na sila og suspension sa inyong principal. Nauwaw kayo ko.
Uwaw, gid kaayo ko. Di na ko maskwela, oy. Isa, binuang diha Mayla. Kung hindi ka na muskwila. Ma, tambok na ba lagi di ay ko? Gusto kang klarong tubag? Oo. Tambok yun kaayo. Asam sa nimo ba? Isultihan ka na namo ni mama nimo nga maghinahinas pagkaon. Di pa yung kang babadong. Mao nang nibaboy ka na pag-ayo. Di ko palabot, oy. Lakip ka pa, niingon ka na akong baboy. Naunsa ka man in tahon dong, uy. Ayaw sad ng baboy. Kay bata pa man ni si Mayla. Baktin lang una. Di nagyan ko palabot. Inyo nagyan kong gitabangan. Anak, paminaw ha. Himua ka ng challenge sa imong kaugalingon, oy. Kung sa hinungdan nga nakasaway ka nimo ang mga tao o gibugal-bugalan ka. Mo na imo tangon. Imo lang usbon. Babae ka. Daga na. Angay na nga maghinahinay ka og diet. Transfer na lang kong lang eskwelahan pa, ma. Uy, nabuang ka na ba? Pila na lang kabuwan ang paabuton ug matapos na ang tuig. Mao. Nga mo transfer ka na hinuon. Dili naman ko ganahan maskwela, be. Kung sa among school, gihapon ko matunga. Kaya nga naman ko no. Feeling na ako, nahimo na ko katawanan dito. Paminaw na ako, tanang estudyante dito, nakaminos na nako. Dagan man kaayo nakakita nga, maayo na akong pagkatuwad. Diyang na-slide ko sa panit sa saging akong natumban. Oy. Kung dili gani ko ninyo i-transfer og laing school, di na ko mabalik dito. Bahala nagmahagbong ko. Mayla. Abi na kong madayon kag-transfer. No, mag-goal ginoon ta ko. Naminaw na lang ko ni mama o papa, uy. Sayang man sa tuod, ang pipilan na lang kabuhan. Unya, matapos na ang school year. Utungo na lang nako ni. Kiper na lang ng ubang tao diha. Kana. Mao kani angay nimo hunahunahon. Kiber na sila ko bugal-bugal nimo. Labi na ka sa kino. Ki-espira na. Unya, ki-ispi. Ay, da. Kung sa pansin ko. Kaya paragpad. Kiber magkaan mo na sila. Pes, dito maghiskot nila. Uy. Mato na hinunta sa kantin o mga unta. Doon ako'y self-goal. Unsa man kuno na, Abir? Di kan karon mag-diet na ko. Makasiguro kang di ka mukha og ice cream. Paborito ra ba nimong flavor nga akong ipalit? Ikat ang sweets, junk foods, o uban pa nga makatambok. I'm on a diet na paya pa, ha? Sayang lang ang akong self-goal kung dili ko mag-control sa akong kaugalingon. Sige, ikaw mag-igo. Pero, ayaw biya palabi, ha? Kay imbis diet, tigalig, maday ka na unyo inoon na nag-imong kalaki. Mawa ang letter T. Simbak ko kadya pa, oy. Nagmatngon sad ko sa akong kaugalingon pa, oy. Promise, I'll be okay. Hello, sexy ka na kayo, best. Effective ang imo diet. Ay, thank you, best, ha? Friend yun ay ta. Kay number 1 fan man ti ka. Unya, unsa may plano nimo? Asa man ka mag-college? O unsa man gusto ang imong kuhaon? Ay, lisod gid ay ng college life na. Dako kay kalainan sa high school life. Bisan pa man kung doon ay mga asungot akong kinabuhi. Labi na to si Kino, nga bugal-bugal lang kaayo. I hate him. Hindi ko gusto may numdum niya. Shit niya. Sorry. Hoy, mister. Uy. Charosag ka. Huwag ka makakita Hala? na ako nga nagbaro din eh. Ngayon mo magitong gibanggaan, ha? Mayla? Ikaw ni? Oh. Ikaw gyud. Dili ko mahimo masayop. Ikaw gyud ni. Kadako na si mong kalainan. Siksi ka na kayo, dili ka na tambok. Excuse me, huwag ko makailan ni mo.
Mayla, hunungaw na ka nag-imong gibuhat diha. May nagita nimo. Nangita na ko. Sige saman, ma. Wa mo ko gi-expect nga bisita. Imposible sana si Babet nga akong best friend. Wa ron siya kini. Tuwa siyang auntie sa pikas lungsod. Si Kino ang imong bisita. Oh. Flowers for you. Buhi pa ko. Di pa ko patay. Nga taga ni mo anong murag buwak sa patay. Grabe naman sa nimo eh. Buwak gid si patay. Bouquet of flowers man gud ni. Ako man ganin ning ipa-arrange para nimo. Mahal ba yan ni? O gusto ni mo? Imong pabayaran ako ng maong buwak, ha? Uy, excuse me. Wa ko magpapalit, ana. Og labaw na nga, wa ko mangandoy, ana. Kay dili ta friends, no? Mortal enemy ta. Remember? Giunsa ko niyo pagbuli sa high school pa ta? Peace offering. Okay? Pasiluan ako. Huh? Aside ko. Dako kay kong atraso nimo. Sa umang gud. Wa pa man ko'y buot niya itong higayon na gud. Nya karon, may buot ka na di ay. Oo, na ko'y buot eh. O kamao nang maibog. Oh. Please. Dawa ka na ning buwak. Pasiluan ako. Nagmahay ko nga no, di bugal-bugalan tika kaniadto. Nagmahay kay ko. Friends na ta, ha? Pwede manguyab nimo? Presko ko tao ni mo. Di ko madawat og kapakyasan. Busa kinahanglan gid nga imo kong sugton. Oh. Atagan tigag pipila ka adlaw. Sa ako pagbalik, kinahanglan gid nga makadesisyon ka na. Usay nadakpan, Bes. O lagi. Gidakop si Kino sa mga pulis kaganya ako nung kadlawon. Ha? Kay nga naman. Nag-push yun man niya itong kanahang dako. O di daghang kay siya kwarta. O ingon man, doon lagi sa ligan kay nindot man na negosyo. Siya burag gwad. O saman, uyab ba to niya? Nanguyab ba to nimo? The nerve, ha? Nanguyab dito nimo? O saman, imo gisugot? Uy, excuse me, no? Wag ito na ako sugta. Kay presko kaayo. Nagtuo siyang nakalimot na ko silang gipuhat na ako kaniadto. Hoy, never naging ko mapapa sa akong huna-huna o panumduman. Well, karon, nakabawas ka na, Ben, sa ilang pag-bash ka nimo kaniadto. Sobra pa. Kay matanggong na gyud to siya sa bilangguan. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make it explode. Husto si Papa, nagihimo na akong challenge sa akong kaugalingon ang mga pagbugal-bugal na akong nadawat ni atong high school pa ko. Nag-self-goal ko. Ug tuod man, nilampos ko. Ug ang tao nga numero 1 bugal-bugalon ako, nanguyap gyud siya nako. Kulit ra ba kaayo? Makalagot kaayo ang kaplis ko. Pero wa ginako sugta. Ug mao na lang ako nabalitaan nga nabilanggo siya tungod sa illegal nga negosyo. Ingon sa naiptan kog tunok, kay puguso ra ba kaayo siya? Og nakadesisyon ng akong parents, gipalarga ko nila sa Cebu aron malayo ko dito sa Surigao. Og malikay ni Kino kung makagawas man og galing si Kino sa bilangguan. Inyong magtatampo, Myla. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried.